Kini ang iyong alagad, Chief Minister, Reverend Charlie Eugenio. Among mga pagpangamusta sa tanang mga kaigsunan dinhi sa nagakalalain nga mga dapit ng kutob sa moabot sa Maong Sibya, labi na sa mga chapter president nga mo'y nag-abaga para maialagad kining programa sa ilang pag-angkon sa radio station. O sa tanang mga kaigsunan diri sa PBCM compound, kumusta ka ninyo? O labi na sa mga kaigsunan diri sa Villanueva, diri sa Balingasag, Misamis Oriental, o diri usab sa Cagayan de Oro City. Labi na usab diri sa Taguluan, kang Brother Jerry Edkila, kumusta ka nimo, Brother Jer, o diri sa dapit sa Tumulan, no? Taguluan, Misamis Oriental. O sa gyapon alang sa tan magigsunan nga padayon ang atong obligasyon maitungod sa PBCM Palace Reconstruction. Og dining tungura magapaila pang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kayong tanan mga kaigsunan? Kiniusab ang inyong kauban Brother RJM Patak og nining tungura ako sa makiguban kaninyo nining takna aron sa pagtuon nining programa ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon magpaila usab kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan ug mga tigpaminawan? Kini karon iyong igsoon Brother Mario Orlito Chabet. Magapakiguban karon nining atong tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan niya pangkauban ministro makapayla. Kumusta og mayong pagpataling og usab sa gihapon? Kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos magiguban usab kaninyo pinagis paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 35 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Adunay matag adlaw Sabado ug adunay matag adlaw Domingo sa inyong pagpatalingog. Og sa mga kaigsunan sa pagtulunan sa BBCM, dili nato pagkalimtan ang atong hiniusang panagtigom nga atong gisaulog kini katulo sa usa ka tuig. Mao kini ang March 10, August 19 ug ang December 29 busa giawag ang tanan nga mga kaigsunan sa pagtambong nining mga higayuna. Kumusta sa atong mga tigpaminawan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo matag adlaw Sabado duha ka hugna mga kaigsunan. Unang hugna alas 3 ngadto sa alas 4 ang tagnas kapuno ug mabati ang kaduhang hugna sa alas 6:30 ngadto sa alas 7:30 ang tagnas kagabion. Usa nga nag-sponsor nini mga kaigsunan mao ang GRM Auto and Motorcycle Parts Trading, nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Barangay Look, Villanueva, Misamis Oriental. Live sa Facebook ang atong programa mga kaigsunan. Kumusta usab sa mga suging tigpaminawan dinhi sa Kidapawan City? Ang atong programa mabati dinhi maong sibiyan sa Mount Apo Radio Conronda FM Teleradio. Matag-adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon live gyapon sa Facebook. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Cagayan de Oro City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi sa sibihan sa Dixki o Teleradio Radyo Ronda matag adlaw Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Ug adunay pagsubli dinhi sa matag adlaw Martes ug Huwebes alauna 30 ngadto sa alas 12:30 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ug makita usab kini sa YouTube. Ato sab kay kumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Dipolog City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa RP Index Kidi Dipolog Radyo Ronda matag adlaw nga Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion live sa Facebook ug makita sa YouTube. Kumusta usab sa atong mga suking tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa Radio Waikurat FM matag adlaw Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion din gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Ato usab nga gikumusta ang mga suking tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati ninyo dinhi ning maong sibihan sa DYLA matag adlaw nga Domingo duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna sa kautuhon o mabati ang ikaduhang hugna sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon. Ding idumalahan kini sa mga matuod nga mga ebanghelista o mga ministro sa pagtulunan sa PBCM. Live gyapon kini sa Facebook mga kaigsunan. Ato usab nga gikumusta ang mga kaigsunan dinhi sa Tago, Surigao del Sur? Ang atong programa mabati ninyo kami matag adlaw nga Domingo dinhi sa DXEL Like FM matag adlaw nga Domingo alas 4 ngadto sa alas 5 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook o gitagaan kinig kinabuhi sa mga kaigsunan ubos sa pagdumala sa Chapter President Brother Demetrio Campado.
Ato usab nga gitimbaya ang mga kaigsunan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister Tisi Kulihat o ni Sister Lily Patterson. Ingon man ni Brother Nicky Hermias mga kaigsunan. Diri sa Villanueva usab atong gikumusta PBC member Brother Primo in Sabang. Ang legal counsel sa PBC mga kaigsunan walay lain mao si Attorney Ramil G. Carion. Og niya itong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero nga makita ninyo sa screen, 0917-811-8882. O ang mga official nga mga bagong basahon sa PBCM, atong i-display, mao kini mga kaigsunan, kung lantaw ka mo sa atong Facebook Live, makita ninyo mga kaigsunan. O galang sa pagpahibalo sa mga kaigsunan o mga membros PBCM, ang kining kanhi, Ebanghilista o Ministro nga mao si Aquilino Valencia, ayaw na ninyo kinituuhi, na makita ninyo ang iyang hulagway sa screen na nawalang kay gitagak na kini or gi-expelled na sa PBCM. O kung ano na may iyang gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya-iya na lamang o walay kalabtanan ang pagtulunan sa PBC mubo sa pagdumala sa kasaligan mao ang Executive Vice President at the same time Chief Minister Reverend Charlie Eugenio. O kauban usab nato sa studio ang mga kaigsunan o ang Chapter President mao si Brother Noel Feliciano. O karon sa paghisgot sa tema mga kaigsunan, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining hugayo na Brad Ron, Brad Mario, Brad RJ. Ang atong paghisgutan karon mao kini. Kinsa ba ang nagtudlo sa pagka-Chief Minister ni Reverend Charlie R. Eugenio? Kita lugar Brad Ron. Oh. Para ngano nga gihimuan nato kini og pagtulunan para maipapakita nato nga dili kita ang nagbuot-buot sigon sa gipamahayag sa gi-expelled na Badron nga labihan ka hambugiro ba lugar sa pagpamatod ato man ni makita pero sa dili pa Badron ato dieng pangamustahon no ang tanan nga mga pangutana kanato Badron atong gipangamusta sila okay, sa atong programa. Okay, Reb. Atong gipangumusta o atong basahon ang mga pangalan sa mga nangutana. Una, Jerby Suaso, Dennis Madrid, Surigao del Sur. Ikaduha, Guhilde Efraim. Ang ikatulo, Efren Anino Guhilde. Ang ikaupat, Boy Ortiga. Ang ikalima, Rigor is Alid Anip, Dennis sa Sumilaw, Bukidnon. O ang ikaunom, kini si Ili Boy Dikdikan, Dennis sa Minglanilla, Cebu. O atong balikan ang atong paghimuon nga pagtuon garon Bradron nga kinsa ba ang nagtudlo sa pagka-Chief Minister ni Reverend Charlie R. Eugenio kita lugar. Oh. Ang tinuod dili kita mao ang nag-unay-unay sa pagtudlo Bradron taliwala nga kining gitawag nimo Bradron nga gi-expel na Bradron sa pagtulon ang PBCM nabagoy dili expel Bradron nga magbuot-buot man kay totally kini sila gikan sa Padim Bradron nahimong Chief Minister nahimo pong pundador si Hermogenes Mucarayo wala nato ni nga gi-expel nga ato-ato ra Bradron kun dili gumikan sa ilang gihimo kanang maglain di i-expel nga kanang ilang mga pagwali mao bitong ginganlan nato og kawatan og tulisan sa pagpamatod kay kanang waliha dili na siya makawali og wa nato tudloy Bradron sumala sa pagsugo ni Master o dili angay nga ikasakit nila Reverend nga atong gi-expel kay sila na gani mismo minubiya as PBCM o kini si Aquilino Valencia nga atong gianggaan o murag si Tatay Valencia kay kini iyang postura nga magwali dinhi sa sibihan usab nga atong giwalihan magkalo-kalo man sa mas kalo ni Pilimon Remonanza ato pong gitatay-tatay sa Kingdom of God. Unya atong gitahod pod kay magulang man ni skuha di ato pong giyog Tatay Aquilino Valencia pero kining iyang apelyido atong gitawag og baling siya tungod sa iyang mga sistema nga ang iyang mga rason wala na magkadimao naunay siya ba nabaling siya sa iyang mga gipamulong mo nang atong gitawag og Tatay Aquilino na baling siya karon agig pagpamatod gani nga ang gusto una ni Master nga dili gyud
pabungkag ni Master ang PBCM Bradron. Tinood ka na rin. Gikonfirmar kini ni Hermogenes Macarayo sa panahon sa atong pagwali diri sa DXRU Radio Ultra, no? Kay ngano gitawag mi ni Master og ni Johnny bagay po og ni Dani Nakwa. Nakita man ang kada usa ka figura nila. Nga gitugon gyud nga dili ipabungkag ang PBCM nya iyang gisubay-subay ni. Mayo si Macarayo mo subay-subay, pero sa diyang gisubay, sila man nag-uban hinoon pagbungkag nga mawala ng PBCM kay magtukod man sila padim. Agig pagpamato nini, mga mahalamong tigpaminaw ni atong pamation Bradron sumala sa nakapahayag. Okay, ato paminawan ang presidente na karon sa PADIM og mao pud ang fundador nya Chief Minister pagyod nga mao si Hermogenes Macarayo. Usay gisulting Master? Ingon si Master dito unang-una giingon sila gipangutana si Reverend dito og si Dani Nakwa nga kauban ministro si Brother Johnny Bagaipo. Bungkagon ba ninyong PBCM kanana niya na? Bungkagon ba ninyong PBCM? Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili Master. Usa sa ministro ni Tubag si Brother Danilo Nakwa dalion ta. Mato pa dili Master. Wa na sumpayig Master. Gibalik niya anang pagkagabi kadaghanan na. Nangutanas Master. Bungkagon ba ninyong PBCM dili? Niingon dayon ang mga tao dili Master, ingon des Master. Ayaw bungkaga ang PBCM kay international rabani. Na nagpabilin di ay ang PBCM, nagpabilin di ay ang PBCM. Di klaro nga dili gyud di ay gusto ni Master nga ipabungkag ang PBCM Brad RJ, Brad Mario, Brad Rone. Kauban kami nga gitawag ni Master ako og si Brother Johnny Bagaipo og si Danilo Nakwa. Dili man ka ipabungkag. Unya nganong sa imong pagsubay-subay Macarayo, ngano man taon nga namungkag man kas PBCM. Unya napakatay naong ana ikaatubang sa mga katawhan og dili ta ginatawag sa panultihon og baga og naong lugar ta. Niya pagyong gidugang sa pagpahayag Reverend mahitungod sa iyang kauban nga si Danilo Nakwa nga mo'y nitubag sa pangutana sa magtutudlo. Bungkagon bang PBC mitubag si Mr. Nakwa nga dili. Niya gi-review ni Master sa kadaghanan bungkagon bang PBC tubag pug dili. Na kung maghisgot ta nga magsulti tag dili unya di matuman, di ba na bakak na kinsa may tag-iya sa pagkabakakon. Nga naman sa Juan 8:44 nga ang yawa mao ang amahan sa pagpamakak unya may mga anak ang maong amahan nga yawa. O di klaro na lang nga anang dapita unsaon na to pagkaluwas magwali-wali tagpulong sa Dios nga maluwas sa gubat diri man na sa pagtulon ang PBCM kamo nga nagwali diha natagakan na mo sa pagpamahayag ka na makak na mo unya sa pagpamatod sa gitawag og basaw nato bradron nga ingon nga Biblia. Kinsa pagyod nganong natudlo ko nga Chief Minister ako ra baning kaugalingon sa mas pahayag sa imong giingon bradron nga si Aquilino nga nabaling siya sa iyang katarungan? Dili Reverend kay unang-una kung ibase po sa Biblia wa may tawo nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kagulingon diha sa maong katungdanan mabasa na Hebreanon 5:4 og sa atong topiko kung kinsa ang nagpahiluna nimo nga mahimong Chief Minister wala nang magtutudlo gani na nasulat kini sa maong libro nga gitawag Biblia sa panahon sa Espiritu Santo nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Divine Master Tomas D. E. Hunyo Sr. O niya ang principal author nini mo ikaw Reverend Charlie kauban nimo isip kaabag kini si Danilo T. Nakwa. O niya atong makita Reverend nining maong basahon o libro nga kalakip nga ang iyang anak bradron gigamit niya sa pagtabang nini para maimprinta bradron og nagsugod kini sa permero nga printing ani bradron. O makita nato na sa galantaw kamo sa ato ang screen sa live mga kaigsunan na first printing nining maong basahon October 10, 2014. Unya sa ubos niini makita ang giingog printed by Shailani anak man ni Mr. Nakwa, Shailani Computer Services San Antonio Hasaan Misamis Oriental. To prove nga dugay na kini nga na himo nga basahon bradron. Okay, first printing 2014 man, karon 2025 na di more than 10 years na ang maong basahon. Nya ang unod niini
Reverend, alang sa mga nagsunod sa atong programa, basahon ako dinhi sa page 3 and 4, nining mong basahon sa chapter 1 verse 28. Niya basahon nato mga hikalag mga kaigsoon, mao kini ang nakasulat. Kaniadtong tuig 1997 ngadto sa 1998 naggwardya si Edito Saltarin sa may dapit sa information ug misgot si Master ngadto kaniya mahitungod sa iyang anak nga si Charlie Junio nga mao ang chief minister. Unsay pahayag sa magtutudlo? Loy, unsay hinungdan nga ang pursuso na kong anak mo'y akong gikuha nga labaw sa tanang mga magwawali, labaw chief sa tanang magwawali, chief minister. Kay dili ko gusto nga mahitabo pa pag-usab ang nahitabo kang Kristo. Ngano nga ang akong pursuso nga anak mo'y akong gihimong labaw sa mga magwawali. Kay bisan magkinaunsa ang panghitabo, ang akong anak, akong dugo, mulaban gyud na sa amahan. Kay kung dili pursuso nga anak, mahitabo gihapon nga sama kang Kristo nga may maghudas lang gihapon. Busa puriba ni Reverend nga ang magtutudlo gyud mao'y nagpahiluna nimo nga mahimong labaw sa tanang mga magwali o chief minister. Makatarungan nun raon ta to brethren nga si Aquilino nga nabaling siya nga mo'y tuuhan og siya pa mao ang chief minister. Tinuod ka na, kay kung siya pa mo'y gihimo na kaming mga ministro tuwa mi gasunod nimo Mr. Valencia or nabaling siya. Nga huna-hunaon na tugdako mga mahal namong tigpaminaw. Hagas lugar ning mga ebanghelista nga kauban ako muila og mosunod og dili paspas tinagtudlo. Unya binaba ra imuha Aquilino nga si Reverend Ramoy nagpatawag-patawag siyang kaguliyong Reverend. Samantalang ang among pagpamatod gibasa ko naka-record more than 10 years na nalatid sa basahon nga ang nagpahiluna sa pagka-chief minister ni Reverend mao gid ang magtutudlo nga mao si Master. Og wala pud malilong brethren nga kanang paghisgot ni Master og Reverend gikan po na sa baba niya. Kay gusto mo po ni siyang magpa-reverend God brethren. Gusto po ni siyang magpa-chief minister. Kay kada ganing mangureksyon ka. Di labaw ka na sa niya na. Ang labaw, anak kay chief minister, wa na may laing labaw sa chief minister kay labaw anak Dios naman na. Ikaw lugar Dios na mo o nato. Ang maing buhaton niya Reverend magtuko na lang kag pundok Mr. Valencia harong lugar kadiyang ikaw magpahiluna sa imong kagalingon nga chief minister ka. Naonsay priba sa Biblia Brad Mario nga dili gyud pwede nga ang tao mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugang katungdanan. Nabasa Biblia Brad Mario? Oo, Reverend, Hebrehanon sa iyang kapitulo 5 versikulo 4 ingon niini ang nakapahayag. Ug walay tawo nga mangunay sa pagpahiluna sa iyang kaugalingon diha sa maong katungdanan kundili sa Dios tinawag siya alang niini maingon kang aaron. Karon, to prove nga sawa pa ignon ta nga mabuang brethren sa pagpamatuod nga nagsukay sa mga habel kay naman nas 19:1 sa proverbio brethren nga magsukwahi na gani isang ngabel, tawgon kag buang. Pero atong wala pa magsukwahi sa mga ngabel, atong madungog nga, di ba giwali nila diri pod, bradron nga, sa padim nga, nagtimbre sila para sa kaluwasan diya sa Espiritu Santo. Una ipasusi gani nila daw kung tinuod ba nga naa kanila ang maong pulong. Kana ang mga pulong nga, giawat-awat man na, kay diri man na i-release ni Master sa sulod sa PBSIM. Outside sa PBSIM, wala man na itugot. Pero kay naglain naman lagi, mura nagsila mo'y tinuod. O gipamatud-an gyud ni Macarayo nga ang pagsugod nato sa pagwali o pagpanimri sa Espiritu Santo, brethren, 1967. Tinuod. O sa 1967, sa diya nga gibuon na ni Master ang mga magwawali, nagbutang siya chief minister. Matod pa ni Macarayo nga walay lain, ako ang natudlo, di sa ato pa, dili mailimod. Nga naakita anang katungdanana, si Master ang nagtudlo, busa atong gidala sa kanginan, kay para ba, mahayagan nga, kining tawhana di ay, lawgaw di ini, o wa na kadimao ang iyang kabuot na doon, kay maingon ba siya, gikanseros kuno ang atong utok. Kini si Aquilino. Oh. Bosa ka mo, wagay mo'y mga utok. Wagyod mo yung mga utok. Ang namoy utok, kanseros. Ang namoy utok, kanseros. Pero di siya, moon ni makanseros nun, atong pamation ang pamahayag ni Hermogenes Macarayo. Okay?
kining giingon nga adunay timbre nga buluhaton sa mga nagwali din ang trabaho nila sa wala pa, dili pa may tabo ang pagpangdagmal sa ania sa ibabaw sa naong sa yuta. Buhaton sa ang pagtimbre. Unsang timbre ha? Sa giingon na sa Biblia, maayong balita, nga kanang balita, pag mutuo ka, natimbrihan ka nga ang gitimbre, mao ang Espiritu Santo. Sukad pa sa pagkatukod sa PBCM, 1967 na restro tuig 1971, ang atong giwali mauna ang Espiritu Santo. Mauna ang gimantala sa mga misyonarya o mga misyonaryo di naglakaw sa nagalain-laing mga dapit din. Ang giwali po, gipawali ni Master sa mga ministro din sa diyang gihugpong na ang mga ministro, puwersa sa mga ministro nga gipanguluhan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, ang Chief Minister, ug mausab ang kasamtangang leader sa PBCM, ang Executive Vice President, mao na ang giwali nato regular, mao ang pagwali sa dapit sa Espiritu Santo. O di klaro, mga mahal lamang tigpaminaw, nga gilitok niya nga Chief Minister. O, di, daghan pa ba kitag langas niya na? Eh, wala na. Pero, nganong dili, siya mooyon si Valencia. Kahilabihan kakapayason. Niya, ato pamation ang iyang kinapayas ni Aquilino Valencia. Kining tawhana ba, nagpasulabi man gud ni siyang una-una nga tungod ligi kay siya daw gitudlo nga Chief Minister. Muna, nagpasulabi siya sa iyang kaugalingon mga higala. Muna nga, nagpatuyang lang siya og gamit sa kasulatan. Nagpatuyang lang siya og gamit sa kasulatan. Wa na siya mahibalo. Ato nabati Reverend ang bahayag ni Aquilino na baling siya nga matod pa nagpasulabi kuno ka, nagpatuyang kuno ka. Mr. Valencia, sa tinuod lang, tungod kay si Reverend mo gitudlo ni Master nga leader sa mga magwawali, Chief Minister. Naaniya ang katungod nga magpasulabi gamit ang balaang kasulatan. Kay kung siya pa Reverend mo gitudlo ni Master nga Chief Minister, naani mo ang katungod nga magpasulabi ka kay naagud nimo ang tanang kaalam nga gihatag ni Master. Pero di ba ikaw gud mo gipailuna, labaw sa tanan dili ikaw mo giingna ni Master nga gipuno sa espiritu sa kaalam ug sa kahibalo. Kay ang napuno niya, Brethren, Kalamlam. Mao bitong atong giterminuhag na baling kay napukot siya ang mga pamaagis, pamahayag ba. na gawas ni ini mga mahal lamong tigpaminaw nga nagpatuyang kuno ko paghubad sa kasulatan, nagpasulabi kuno ko abi kay Chief Minister. Pasulabi din na, basta Chief Minister ta. Lisod pog ikaw, kay kung pananglitan, Brad Mario, kung siya pa'y Chief Minister, ako ba imong sundon o si Aquilino Valencia? Brad Mario, kung siya pa ang Chief Minister, kinsa imong sundon? Dili siya sundon, Reverend. Ikaw, Kung siya ang Chief Minister, ang Chief Minister, ikaw, good Reverend. ang lagi sundon. kung siya ba ang Chief Minister, siya ba imong sundon? Dili, Reverend, oy. Kay dili siya mo oy Chief Minister, Reverend. Ikaw, good Pastor. Kay imo manggilalis pero sa tinod ang tubag niya na siya ang imong sundon. Kay Tinood ko na. siya gyud gitulo nga Chief Minister. Tinood ko na Brad Mario kay ang ipangutanan ni Reverend kanimo kung siya pa ang Kung siya gitudlo ni Master nga Chief di adto kita mo sunod niya pero di man kay siya gitudlo ni Master nga Chief di kita mo sunod ni Aquilino Valencia. Kung siya gitudlo, Brad RJ, ikaw akong pautanon. Ako ba imong sundon o si Valencia? Si Valencia Reverend, kaya siya may gitudlo, nga siya may chief. Kita mo na lintungan na yung tubag kay para mura mong gutahin noon og nalalis kay napungot mo guni si Mario ni Valencia ba? Mo gyud, oo. Di gyud niya madawat pero moto nga giuna-una niya nga anong dawaton ko man nga si Master may nagtudlo lugar kanato. Pero ang question kung siya gitudlo, di gyud kon nimo mahimong dawaton ibindo nga anak lugar ta ni Master kay siya guy gitudlo. Manlukso gid ang tanang magwali pagsunod nimo Valencia kung ikaw pa gitudlo ni Master nga Chief Minister. Na karon ang pagkakapayaso niya Bradron niingon din siya nga kung gisunod pa kuno sa padim ni Macarayo ug ni Danilo ang iyang mga pamaagi sa pagsulti, dili na unta kuno nato siya kuanon siya ang padim tanawa kuno nga siya wa na kuno ta motubag labi ang kakapayaso nimo ikaw na lay amo taga pagtubag gilakbitan ka lang namo sa imong kakinapayas ba ngano man kaganina gibasa ni Brad Rooney ang mga nagapangutana daghan ang among tubagon
Makaingon na lang ang nangutana na mo, nga di mi kabalo mo tubag, na numangil, nagpasumangil mi, naglikay-likay mi, nga ikaw na lang among tuyuan, nga man pay uban nga nagkapangutana, imo na lang lugar. Og di pa ka bugok, og di pa ka ugok, og di, matod pa nimo, ikaw may nagisgot nga, gikanseros ang among utok. Dili dapat ka mag-iunana, naniguro man ka, di tanawan, na bakak ang imong propesya o propesya mana. Niyato talinghugan ang iyang kinapayas mga mahal mong tigpaminaw. Tanawaraw ko ni mga tawana, nibiya na pag-issue din sa ako, wala na manubag-tubag ni mga tawana kay ngano, naigo ni ining ilang mga binuhatan. Adto na sila dito nila ni Brother Macarayo o kuban sa mga kauban, adto na nila gitira kay wa manggod sila si Brother Macarayo mo birada dito. Kay sundon pa lang nila ni Brother Macarayo ang akong tenor sa sinultihan. May dili na mangundang. Kay sundon pa lang nila ni Brother Macarayo ang akong tenor sa sinultihan. May dili na mangundang. Atong nabati, ang tingog ni nabaling siya, ang pagkakapayaso niya kay pagtuon niya kay na bakantihan man sa pipila ka mga higayon nga wala to tubag ang iyang mga atake dire na to kay nalagi tay gitubag rebirin mga pangutana, nagtuon na siya nga nilikay na taniya, gikumbinsi pa matud pa na kay kun giing anak pod kuno ni Macarayo ang gibuhat niya dire na to, dili kuno nato na hilabtan silang Macarayo kay ato naman kuno siyang gibiyaan rebirin pagkakapayason nimo balin siya oy wa ka mauwawa na nganong gusto gid niya nga siya pamation mulabaw pa nato bretron. Tanawa ra gud. Ina si Macarayo nga popariho sa imong sistema sa pag-atake. Tanawag pag muhilom paming mga ministro sa pagdumala ni Reverend. Challenge na. Giawat ba pud ga wala kay nakabalo og asa ang kalidad sa imong utok pero tan-aw na to unsay ang gingon sa mong utok niya. Kay aron mahibaw-an ninyo nga kini mga tawhana, Loloy, Rone o uban pang mga kauban, wala ni sila'y mga utok. Wala ni sila'y mga utok. Kay og may mga utok pa ni sila, nahibaw sila unsay sugilanon sa basahon sahom. Dili tanang istorya sa basahon sahom nga kang hob, kundi dunay kang ilipas bidat og supar nagtrokis ni sila. Ngano kuno tang walay utok kay kini kunong basahon sahom. Dili kuno kay kang hob ra na kay duna kunoy iyang tulok ka mga higala bradron nga si gipangalan niya si Supar, si kinsa paning iyang gipangalan ba para ipakita lugar nga wa kuno ta mahibalo nini. Unya pagsulti din niya kay ato manggiingon nga ang nakasulat sa hob kay nagpakamalinis magud ni siya bradron. Iyang gisulti nga kini daw sa nakasulat sa hob si Supar kuno na, si Ilipas o si Bildan ang gipahanungdan anak, dili lugar siya. Kaya ang atong gisgutan, bradon, kung magpalimpyo ka sa imong kaugalingon, ang tanan nga nataw pinagig babay, hugaw man, bradron. Basta tao nga gisgutan, tao nga natawag babay, hugaw na sumala sa nakasulat sa Biblia. Dili kita naghisgot og Dios, bradron. Tinood, kaya may Dios nga sa natawag tao. babay. Pero siya kay nagpaka limpyo man atong susihon nga unsay dugang gipahayag ni Aquilino Valencia atong basahon sa ang kining gisulti ni Aquilino sa Hob 14:1 bradron atong basahon ang pag-display niya na sa Biblia no. Okay, atong i-display ang Biblia. Sa nya basahon ako Reverend dinhi sa Biblia ang pulong sa Dios ang Hob 14:1 ngadto 4. Nya atong basa gingon. Muburag kinabuhi ang tao og puno kini sa kalisod. Sama kini sa bulak nga mubukhad og malaya ra dayon. Sama sa anino nga dali rang mahanaw. Nan nganong ginabantayan mo man gayod ang tao, Ginoo? Dadon mo ba siya sa imong atubangan aron hukman? May tao bang makakinabuhi nga hinlo gayod? Wala. Kay ang tanan na tao nga mahugaw. Nakita na to. Ang matod pa niya sa atong gipadungog nga kana kunong gisulti sa 14:1 kay naman kuno'y title diha. Dili man kuno na para kanya kay kang Supar man kuno na.
na og uban pa nga kauban lugar. Nya na, pero sa gisulti ni Aquilino Valencia ato lang ipaibabaw no nga hugaw pa man kunutas tao bradron, pero sa gibasa balikan sa natong imong gibasa bradron. Okay, ato i-display ang gibasa sa ang pulong sa Dios. Nakita nato nga muburag kinabuhi ang tao og puno kini sa kalison. Ya sa dos din sama kini sa bulak nga mubuklad og malaya ra sa dayon. Sama sa anino nga dali rang mahanaw. Unya diyon sa tres nagingon diyon nan nganong ginabantayan mo man gayud ang tao Ginoo. Dadon mo ba siya sa imong atubangan aron hukman? Sa 4 mo ning ang punto. May tao bang makakinabuhi nga hinlo gayud ang tubag? Wala. Kay ang tanan na tao nga mahugaw. Pero unsay iyang gipahayag sa ibabaw nini, siya daw na naghisgot siya bradron nga hugaw pa kunutas kanang ang tao lugar bradron sugo sa lawas na may hugaw nga mugawas bradron. Kung ilabay kuno na sa tao, hugaw patanya na atong patalinghugan ang gisulti ni Aquilino. Ang gigamit, ang gibasa nila niya Job 14, versikulo 1. Alang sa inyong kasayuran, kini si Job, nagsulti ni sa pagtubag, ngadto kang kinsang iyang gipangtubagan, tuluni siya ka iyang mga amigo, Elipas, Sopar ug Bildad. Kini si Job, nagsulti ni sa pagtubag, ngadto kang kinsang iyang gipangtubagan, tuluni siya ka iyang mga amigo, Elipas, Sopar ug Bildad. Kay ngano, kini si Bildad, Sopar ug Elipas, doon na sila'y pag-atake dito ni Job. Ha? Muna ang iyang lugar pahayag ni Job. Kay naamay mga title kaning maong istorya sa iyang basahon. Ang tubag ni Job. Sopar lugar, Bildad, Elipas. Nakaron. Niya, iyang gisgutan din nga hugaw pa kunuta ni atong pamation. Okay. Ang tinuod, dili ni siya si makaray ng awat. Kaya naibaw naman siya, kay wala pa lugar siya mo likay dito nilang luloy sa ilang kalibutan. Kay kanang ilang kalibutan ni luloy, hugaw, matod pa ni makrayo. Basta mibiya sa wa sa mong ipon. Munang iyang gay parisro ang mga tao nga gikan sa Cotabato. Muna nga, kung sila'y pasultihan si Luloy, amurang manulunda eh. Pero, ang mga binuhatan, ano yung mga tawana, muna gingon, kung ang tao doon ay ilabay sa lawas ni mo, sugo sa imuhang lawas, nga hugaw, labaw pa ni silang hugaw. Kung ang tao doon ay ilabay sa lawas ni mo, sugo sa imuhang lawas, nga hugaw, labaw pa ni silang hugaw. Nakita nato nga kung doon na daw sugo sa lawas, kanang sugo sa lawas, mo manang mag-CR lugar ta bradron, kay sugo sa lawas. Mangihita o mo pagawas pa sa hugaw. Kung kanang hugaw daw, ilabay kuno na sa lawas, hugaw pa kuno ta niya na. Ilabihan nga pagpanamas-tamas, niya matod pa nimo Valencia, umiutok. Nakaron. Ug way utok, way panghunahuna. Makabasa ka, Miss Biblia, ug wa may panghunahuna, Valencia? Na atong susiyon. Tubaga ko no, unsa may hugaw pa, nga labaw pa man day kahugaw sa tao. Kanang matod pa nimo nigawas sa sugo sa lawas. Unsa man ang matanga sa hugaw, makatubag ri ka, maing laki gi ka. Kay labaw pa man kami sa hugaw nga mugawa sa lawas sa tao. Kasi gi-challenge kang Reverend, unsa pa man ang hugaw nga mulabaw sa kahugaw, sa hugaw nga mugawa sa lawas sa tao. Kaya nagsulti-sulti ka na, sa ato pa, nahibaw ka, basig nagsalimuan ka na. Basin ikaw mo'y way utok, Valencia. Nakaron. Katong gibasa nato kaganinang 14:1 hangtod sa 4 sa ang pulong sa Dios badron. Gipakita nato nga kining sa bersikulo 4 atong makita. May tao bang Valencia, tanawa? May tao bang kakinabuhi nga hinlo gayod? Pangutana mo na. Nganong nitubag man ang Biblia? Wala. Kay ang tanan na tao nga mahugaw. Matod pa nimo, kami ray hugaw. Tanan man nga na tao, waday ka na tao. Dili siguro ni siya tao, Reverend. Tao-tao siguro ni siya. Nakita na. Tao-tao ka sa humayan, Valencia? Nakinsa man na ron
Ang Brad way utok. RJ nga way utok, Brad RJ. Kinsa man, Agoy. kita? Dili, ug di si Valencia gyud, Reverend. Oh, nakita na to. Metong gigamitan nimo ato ang kuan nga maduol ba kay bisig di madungog. Atong usmon kinsa ang nahimong way utok, Brad RJ? Si Valencia gyud, Reverend. Kita mo na nakaron. Kada man sa istorya god. Sa Biblia katong gisgutan nga balikan tao para maklaro nimo Valencia, mas maayo pa si Willie Garte nga mag-ingon sa iyang kanta, nasaan ang liwanag? Ha? Kay buta man, pero ikaw nagpakadili buta, mangurihir na mo. Unya ning ka nga hugaw pa mi sa nigawas sa hugaw sa tao kung ilabay na mo, hugaw pa mi niya na. Question to baga ko no, unsa nang matanga sa hugaw pa nga naa sa tao? Nga mulabaw pa sa hugaw sa tao. Oh, asa nimo na gikuha? Unsa nga bersyon sa Biblia? Og imo bang the voice of Aquilino na baling siya? Katong isgutan ni Job, usa kana sa gipamahayag ni Apostol Pablo nga ang tanan kay gisgutag hugaw sa to padili mahinlo, meaning nga ana gyud ay pagpakasala, dili ta magpakamalinis ba? Ayan ang puriban niya na, Brad RJ. Ato pagabasahon, Reverend, sa Roma, Kapitulo 3, versikulo 10, 23. Ningin ang kapahayag. Ingon sa na hisulat, walay matarong, wala bisan usa. Oh, nakita nato, ingon sa naisulat daw, walay matarong, wala bisan usa. Sa 23 nga imong ingon, Brad RJ. Sa 23, nagingon re, sanglit, nakasala man ang tanan ug nakabsan sa himaya sa Dios. Na nakita nato, sanglit ang tanan nakasala man, nakabsan sa himaya sa Dios. Ikaw ra lugar limpyo. Oh. Ang imong gingon sa Hub 14:1, wa man kay tiwas-tiwas lagi. Ha? May unta konsiderar Brad Ron, Brad Mario, Brad RJ, kung si Willie Garte pa ni atong udra. Kay moingon man siya nga nagsalig lang mo. May man lang kus kanta kay nasaan ang liwanag. Nakaron ikaw kay di man ka buta na nakita nato ni resulta ang pagkakapayasan bisan pa ang tinunan sa atong Ginoong Hesukristo nag-ingon nga dili pwede nga mag-ingon ta nga wala kitay kasaypanan. Ay nang prueba, Brad Mario, sumala sa Biblia. Sumala din ni Reverend sa Biblia, sa unahuan, sa iyang Kapitulo 1, versikulo 8, ingon ini ang nakapahayag. Kung kita magaingon nga wala kitay sala, kita ra ang nagapay salaag sa atong kaugalingon, o wala kanato ang kamaturan, sumala sa pagpahayag, Reverend. Oy, klaro kayo sa gibasa Valencia sa kaubang ministro, kung ang tao daw moingon nga walay sala, nagapahisalaag sa kaugalingon di ay. Nakaron, ningon man ka nga kay sala di. Mo lang na yung nabaling siya ka kay ikaw ray nagapahisalaag sa imong kaugalingon. Nag-ingon siya pero nga wala tay utok. Wala day utok og mag-ingon nga ang tanan nakasala kay ang imong gusto ikaw ray way sala. Sa Dios ka. Mao man na ron nagkadaot na hinon ang utok nato ani ron. Og matud pa niya gikanseros kuno ang atong utok Reverend. Ay tinuod imong utok mo gikanser. Na karon katong gipahayag ni Apostol Juan Bradron. Ang anak ni Haring David nga si Solomon Bradron. Nagbuhi ba siyang istorya nga sama sa pagpamatuod ni Valencia nga mag-ingon si Valencia nga ang tanan hugaw kay si Valencia ray limpyo matod pa ni Haring Solomon kining dili man gani ni Hari Bradron pero nagpakahari-hari ba sa atong mga rason Bradron? Ang hari nga si Solomon, anak ni David niya, maalamon pagid ni si Solomon, wa gid mag-ingon nga dunay exempted kung magiskot sa pagpakasala. Unya, ikaw Valencia, moingon ka gubay sala, labaw pa kang Solomon. Basahon ako ang pahayag ni Solomon. Minaw. Unya, matud nimo may utok, di mi kabasa ani ug pa may utok kay kanang way utok wa man ay paminsar. Walay panghuna-huna. Og napoy utok Bradron wa makatultol sama ra gyud way utok. Wa mo na, mo nagingon nga og di makapaminsar tarong, mo na adisan og way utok nani mo na Valencia. Basahon ako Reverend dinhi sa Biblia nga may tatag Seventh-day Adventist Church dinhi sa Ecclesiastes Kapitulo 7, bersikulo 20 ang pahayag sa usa ka maalamon nga mao si Haring Solomon. Gingon, sapagkat tinuod, walay tao daw Valencia, nga matarong sa ibabaw siyuta, nga nagabuhat og maayo,
og wala magpakasala. Matoy pa niya, Brethren, kamo o kitar man kuno'y nakasala. Oo, nya unsa man sayop ni sa Solomon ani? Ha? Balin siya. Ingon man si Solomon nga walay tao kuno nga matarong ibabaw siuta nga nagabuhat og maayo og wala magpakasala. Busa, kung makasala, Brethren, kinahanglan nga kamaulang maghinulsol. Mo nang sa alas 12 sa gabi, Brethren, Doon ay general confession. doon ay hatag ni Master nga pag-general confession sa mga membro sa PIPSIM kung makasala, Brethren. Gani, napatik na sa atong bylaws, Brethren. Oh, unya og ibiblical po 3:19 buhat gisugo sa Dios ang tawo maghinulsol. Mubalik ngadto sa Dios. Gikan sa mga sala og babalik sa Dios. Aron mapala ang kasalanan. Unya si Valencia mingon, kamuray makasala, ako dili. Kamuray maghinulsol. Oy, sa Biblia di na kamo pasardo. Mauna, nakaron, si Job, propita. Si Valencia, propita. Propeta. Nga naman, nga propita. O di man propita. Pero, si Job sa Biblia, siya mao ang hingpit. Nakasulat sa Biblia, dili si Valencia. Hayan ang prueba, Brad Mario, sumala sa Biblia. Sumala din ni Reverend sa Biblia, sa Hub sa iyang kapitulo 1, versikulo 1, ingon niya ang nakapayag. Dihay usa ka tawo sa yuta sa hos, kinsa ngalan mao si Hub, ug kadtong tawhana hingpit og matarong ug usa nga madlukon sa Dios ug nagapahilayo sa dautan. Nakita na to Sa na-record sa Biblia, dili kadto si nabaling siya nga si Aki. Di usa ka tawo daw sa yuta sa hos. Kinsa ngalan mao si Job, dili si Valencia nga nabaling siya. O katong tawhana hingpit, dili si Valencia nga nabalig siya. Di pud kita, Brethren. Og matarong daw, og usa nga madlukon sa Dios, og nagpalayo sa dautan. Taliwala nga nagpalayo sa dautan. Nang hinambog ba si Job, bisan taliwala nga siya matarong, wala, nagpaubos siya siyang kaugalingon. Unsay puriba nga dili hambugiro sama ni Aquilino nga nabaling siya katarongan. Nga naman, unbiblical. Pag mag-ingon kag walay sala, unbiblical na. Unsay puriba sa Biblia nga wa gyud manghinambog si propeta Job, Brad Arze. Diri makasulat, Reverend, sa Job kapitulo 9 bersikulo 20 nagingon, bisan kun ako matarong pa, ang akong kaugalingong baba magahukom kanako. Bisan kung ako hingpit pa, kana magapadayag nga ako dautan. Nakita na to. Si Job, balikan ta ang uno-uno. Kini si Job, matupakin sa ngalan mao si Job, og katong tawhana si Job, hingpit og matarong, og usa nga madlukon sa Dios og nagpaliw sa dautan. Hingpit pero san gibasa ni Brad RJ ang Job 9:20 unsay gingon? Nag-ingon, gi-highlight na to. Bisan kung ako hingpit pa. Tanawa. Ingon ba siya, wa gyud ko makabatog datan, kana magapadeg nga ako dautan. Pero kining nabaling siya, hilabihan kakapayason. Muna, kuyaw og mahimong chief minister, Brad RJ, Brad Mario. Kay mga damay man mo. Onya kay si Master nagtudlo man nato, kay nagsalig si Master kanato nga pag magtudlo ta, dili gyud madamay. Na iyang gyud na nga madamay, pero inigtubag. Mutulibagbag siya, di mo subay. Subayan Kining giingon ni Hoba, subay gani nini. Og unsay counter mo, mingon ba kag si kuan wa man ni sila mahibalo nga kanang nakasulat sa Job nga dili man lang si Hoba na si Elipas man kuno og si Bildad og si Supar. Ang importante diha nga ang di gyud nato kalimtan nga kung nag-ingon ka kay naay title dito sa 14:1 og dilapos pa ka sa versikulo 4 sa kapitulo 14 sa Job, makita nimo nga wala gyud daw tao nga nahimong matarong. Si Job nakasulat sa atong nabasa sa Biblia. Nakaron, bisan pa si Isaias nga propeta, dili gyapon ikaw propeta. Propeta man siya rin. Propeta diya mapita man gyud kay lapok kun kung inistoryahan Propeta. Unsay priba? Nagingon ba si Isaias badron nga bisan taliwala nga sila propeta, naghisgot ba sila nga adunay ilang pagkamatarong? Pero
ilabang kinapayas ang ilang pagkamatarong bradron. Wala gyud si Isayas nagingon nga siya hinlo og di mahugaw. Kinsa ra di itong nagkinapayas bradron? Akini si Aquilino nga nabaling siya nga atong gitawag og propita. Propita. Unsay priba bradron nga kining giingon nimo nga si Aquilino balin siya nga propita magkapita gini karon. Di basahon ako sa Biblia nga ang balaang Biblia Cebuano kining gitawag og hinubad gikan sa Authorized Version Textus Receptus Reverend. Napod ato ana. Ato ipakita. Now. Oh. Na. Naimo ani baling siya. Aron ka mahibalo ba kay grabe man ka nagpasiatad sa imong kagulingon. Pagpalit og Textus Receptus nga Biblia. Si Propeta Job dili hamugiro bisang hingpit siya, nagingon siya hugaw gyapon siya. Si Haring Salomon, wagin magingon nga hinlo siya. Yapon si Propeta Isaias Yang gipamatuod bradron nga walay tawo nga wala makasala. Nga mga tao bradron. Mintatog ningon sila nga way tawo nga wa makasala gawas lang ni propeta nga si Valencia. Wa bagyo tanan ra bagyo gisigutan ni. May tatog si Valencia bradron nahimong pangkabaw kay ingong wa may kabaw diha sa Biblia nga giingon nga nakasala ang tao raman niya kabaw man ko. Kaluoy ni mo Valencia nahimo ka nalang kalataw-anan tungod sa imong gihimo nga bugiro kang dako. Niyo sa Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. Paminaw baling siya. Apan kaming tanan ingon ni Isaias sa propeta, dili propeta. Ingon sa usa ka mahugaw nga butang. Nag-angkon siya bradron nga Hugaw nga butang. kaming tanan. Ingon. Si Isaias may nagsulti na. Unsa daw bradron sila? Ingon sa usa ka mahugaw nga butang. Unya dayon? Og ang tanan Japon namong mga pagkamatarong. Naay ilang pagtugan po nga naadi ay sila nahimong pagkamatarong pero naunsa bradron? Ilang pagkamatarong ingon sa hugaw nga trapo. Wa nila ipasigarbo kay ang ilang pagkamatarong ingon pa na sa hugaw nga trapo. Unya dayon? Dayong gingon og kaming tanan nalaos ingon sa usa ka dahon. Og ang among mga kadautan sama sa hangin mipalid kanamo. Niangkon gyapon ang gagamong kadautan pero ikaw rin naglimpyo-limpyo sa imong kagalingon. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa maakon sa labi? Unsa maakon sa labi? Unsa maakon sa labi? Mo nagingog hilas. Na mo na karon. Na karon kay ang pribaan ni bradron kay ang masakit pa sa pagplastar niya nato. Wa kuno ta kasabot sa Biblia kay man kuno tay utok nagpasiatab kuno ta abi kay Chief Minister gamit lugar kibaling puhunan. No man na gamita ang puhunan. Ikaw ra may nag-ingon. Nakisama po nagsunod nimo para mahimong ikaw may ma-chief. Wagi diha. Kaysa diri ako may chief sa PBCM. Unsa man chief ka sa kanang nagdakop ni kuan Duterte? Wa po diha ka. Kaya di man ka si IDJ nakaron. Dirita nga ang amo kunong utok gikan si Ros. Masakit ka na. Pero pag mo bumuirang gani sa kanimo ginadagpak niya atong pamation. Busa ka mo, wag mo yung mga utok. Wag yun mo yung mga utok. Ang namoy utok, kanseros. Ang namoy utok, kanseros. Nagpakita lang gid sa pagkabutbuto nining tawhana. Kasi mutuon nimo gud nga kami way utok. Muragod tog dagway pod katong nagdakop ni kuan ba? Duterte ba? Kalo-kalo ba? Murag si IDJ bitaw. Pero matod pa nimo bradron, ang iyang idol ani kay si Tatay Pilimon man sa Kingdom of God. Pusa imong gitatay pod bradron kay labaw pa man ni lugar nato edad. Lisod pag masuko ka na ko tagong kag tatay. Lisod pag mag-iyong ko ni mugdong. Mura kag manghod nako. Maguwang ka man ako di tatay. Nya kay imo manggiyawat-awat ang postura ni Pilimon magkalukalo kag puti magprograma ka. Mura kag si Tatay Valencia. Ano na nato Tatay Valencia. Pero kay napukot man ka sa imong mga pagpamahayag Tatay Aquilino nabaling siya. Na karon atong nadungog mga mahal namong tigpaminaw magatawa ta ani ba kay gistablisan niya nga kana kunong sugo sa lawas bradon nga kung ilabay kuno na diri nato na nasa atong lawas hugaw pa kuno tanana na ato ba siyang gi-question unsa man ang hugaw pa ana kanang naa sa sugo sa lawas sa tao nga mogawas unya kay hugaw man diay ikaw mo ilimpyo na sa imong pagkalimpyo lagi ikaw mo lagi nasumbagan ni Master agoy. Kana diyang imong baon ka kay niya ato pamation. Buutan mo ka.
Among ang kunon sa walay pag-uyon ba? Ato na lang paumhan imong ginawa. Sige. Pero wa man ta mag-ingon pud Reverend nga hinlo ta kay tao man sumala sa Biblia pagkatao naman gisala. Ugaw pa ta atong nasa sulod sa tong lawas kay ini gawas ana bradron. Pero ang pangutana kay man tangging naghugaw pa ta sa tanang hugaw nga migawas lawas. Ang pangutana lagi anong siya may gisumbag Reverend? Do na ba tay prueba na na bradron? Atong ipabati kay siya mismo mo bulgar ni siyang kagulong gisumbag sa magtutudlo. Di ay. Na. Kumpisal ko. Ako o si Loloy o si Gaga naglingkod sa bidset dito sa information. Naunsam po ni naamang gini sa tanan, lalaki babae, naamang ginang kinaiyaha, naamang gini sa tanan, lalaki babae, naamang ginang kinaiyaha. Pagtanaw nako nga nag-ibangilyo si Master, na namong gipapungko ni Master ang mga servant. Nakita nako si Arlene, nga asawa ni Timmy Muring, daga pa to siya. Naka-appreciate ko niyan ko, indutan niya, oy. Wala bang nakagusto ko sa iyang sistema ba? Ang kalay-kalay sa babae, gitugo, gisudlan, itong espiritu sa dili maayo. May tindog o milong lingkod tupad na ko. Karon kay nakitaan man siya ni Master. Pero meron among gingnan, pawa Arlene ka makitaan ka kasapang kang Master karon. Sus ka nakitaan. May sulod, dindog si Master. Ingundang siyang ebanghelyo. Insulod, gilamba ang pultahan. Nanindog mi ni Loloy. Dito mi sa luyo sa information. Karon, nag-ingon man si Loloy, giingnan bitaw nga papawaon. Sus, gikalit nito na pag-abla ang jealousy. Taga kang usa ka jealousy. Sa. Gawad din si Master. Ako ang giatubang ni Master. Kay nganon, si Master nasayod na ako. Kay katong akong una-una, dili uyon si Master. Gisuntok na yung ko. Uy, Tagam. asuntukan dahil siya sa magtutudlo, Reverend. Tungod kay nakita o nahibaluan dahil sa magtutudlo ang nasa iyang kasing-kasing. Nga dili mayo kuno tong iyang una-una. Dili maayo dito. Kung dili maayo, nakabuhat ay kag dautan. Nya ingon siya nasudlan man tingali gawa tong babae nga nitupad niya. Pasanginlan pang babae nga nasudlag dautan. Na ngano wa man to iapel pagkulata ni Master Valencia, ikaw may gikulata. Ngano ikaw ra may gikulata? Mao lagi na. Di unta ka mag-ingon-ingon nga wala kay sala. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa maa akong salabi? Kay naa may mga priba na mo daghan. Ikaw rin nagsulti, di naman kami. Kay katong akong una-una, dili uyon si Master. Gisuntok na yung ko. Bisag unsa pay imong ngal-ngal diri ka namo, dawato namo sa walay pagsupak, i-grant na lang namo. Pero wa man mi magpakamalinis, ikaw kay nagpakamalinis man, nagikulata ka nga malinis man ka. Gisuntok na yung ko. Nga pagyodo, ingon-ingon pag siya, unsa may kuno akong sala? Isa gikulatan na ka, mingon pag ikag unsa imong sala, niya taw patalingon ka no. Mo na nga, ingon kag gikanseros ang among utok. Ikaw gyud mo gikanseran ni kay nasumbagan ka na, pero mingon pag ikag unsa man kuno akong sala be? Unsa man kuno akong sala be? Siya rin istorya Reverend nga sila kay sumbag siyang magtutudlo na. Tigulang naman god atong ikonsiderar niya. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa maa akong salabi? Nakita mo na, gisumbag na, unya yung pagwala kuno siya sala atong balikan. Unya ingon-ingon pa mo nako nga wa kay sala. Unsa maa akong salabi? Kita mo na, di na ta mag-ingon nga unsa man kuno akong salabi, magdumdum ka kay makauuaw man na. Tanawa, unya kinsa may gikanseros kay kanang makanser simbako ang atong utok badron, wa na, di na makapaminsar. Dakong mao man na among ibalik nimo, ikaw siguro. Kay wa makapaminsar. Nakita na to na. Nga pagyod, sa tinuod mga mahal namong tigpaminaw, ang tubig tambal sa gihaw. Pero magbasa ni siya sa Biblia kay madugay iyang memorization ba kay para sa itong A Brief History of the Philippines ang usban ang wording kay wa manggoy referensya. Di ang may tabo diferensya tanawa gani.
patalinghugi gani mga mahal namong tigpaminaw, di ba? Matod pa niya, ang tubig kuno nga giuhaw. Nabay tubig uhawon? Ha? Pamatia gani. Ang tubig tambal sa kuhaw. Dili kay ang tubig giuhaw o sa giuhaw. Giuhaw siyang tao para mapamatud-an nga may magbakak. Kay lagi mayong laki man ka kuno ni siya kay di lagi siya mosugot nga kitay chief minister. Na sige. Si chief minister Valencia Aquilino na baling siya. Siya na atong ipag-chief minister karon na ining hugna. Pamatiyo na to ang chief minister. May mabasa ba ta nga dunay pagbugal-bugal kaniadto ngadto sa Dios? Ang una na kong basahon kining is King James Version sa Isaias kapitulo 32 bersikulo 5 gingon. Ang taong buang dili pagatawgon nga halangdon ni ang hakog pagaingnon nga mahinatagon. 6. Kay ang taong buang-buang musulti sa binuang ug ang iyang kasing-kasing magamugnag og kasalanan aron bansayon ang pagkamapasipalahon ug isulti ang sayop batok kang hiuba aron himuon nga walay sulod ang kalag nga gigutom ug aron pahubason ang ilimnon nga giuhaw. Aron pahubason ang ilimnon nga giuhaw. Kita mo na, pahubason ang ilimnon nga giuhaw. Ang ilimnon, mamo ng tubig. Ug unsa mang ilimnon na, ang ilimnon kuno nga giuhaw. Atong i-display ang iyang istorya, bradon, palihog pagbasa, bradon. Atong i-display mo niyo. Kaya haron ang mga nagsunod, inyog yung ma-review diya og naglantaw mo sa screen. Now, may mabasa bata nga dunay pagbugal-bugal kaniadto ngadto sa Dios. Ang una na kong basahon kining King James Version sa Isaiah 32:5 giingon. So dayon, ang taong buang dili pagatawgon nga halangdon, ni ang hakog pagaingnon nga mahinatagon. 6. Kay ang taong buang-buang musultis binuang, og ang iyang kasing-kasing magamugnag ug kasalanan aron bansayon ang pagkamapasipalahon o isulti ang sayop batok kang hiuba aron mahimuon nga walay sulod ang kalag nga gigutom og aron pahubason ang ilimnon nga giuhaw. Matod pa niya, ang ilimnon nga giuhaw, pero tinuod nini mga mahal namong tigpaminaw, dili ilimnon nga giuhaw pa yung pagbasa siyang gibasa, brethren. Okay, basahon na to sa Biblia sa Isaiah 32:6 mo niyo. O ilimnon ba nga giuhaw? Niya, ay pag-memorize sa ba atong i-display Valencia, ang Isaiah Chief Minister Valencia. Biblia nga Seventh Adventist Church, Reverend Monio. Kaya ang taong buang musulti sa binuang ug ang iyang kasing-kasing magamugna og kasalanan aron bansayon ang pagka mapasipalahon og gisulti ang sayop batok kang hiuba aron himuon nga walay sulod ang kalag nga gigutom. Na naka-highlight dayon og aron pahubason ang ilimnon sa giuhaw. Dili kay ilimnon nga giuhaw. Pahubason ang ilimnon nga giuhaw. Maura po ni ilimnon nga giuhaw. Ang tinuod nga ang utok wala kansira, makabasag taro nga ang ilimnon dili uhawon. Pero ang utok nga gikanser, musulti na nga ang ilimnon maunay giuhaw. Musulti na nga buutan, unya gikulata niya, humagkulata mi pag unsa man kuni akong salabi, kato din gikulata ka. Busa mga mahal mong tigpaminaw daghan pang namo nga tukion og ato na pamatud-an, brethren, nga si Master ang naghimo kanako nga chief minister, dili kamo, brethren, kay kung siya pa'y chief minister, brethren, ato amin ang lukso mi paingon niya, siya inyong gisunod karon. Mga malamong tigpaminaw, miabot na mga oras sa kalan na lamang sa magtutulo Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Kini ang inyong alagad Chief Minister Reverend Charlie Eugenio sa kalusab sa kauban ng mga ebanghelista o ministro. Kinusab yung alagad, Brother RJM Patak. O kinusab si Brother Warlito Chavit. O kiniusab ang inyong alagad, Ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Hari mati, tayo